Ang hustisya, duha sad ni siya ka klase na ay tawhanon, na asay Diosnon. Lingi ako no imong tupad ing na unsa may hustisya nimo, tawhanon o Diosnon. Pananglitan sa hustisya kanang buhatan kag dautan sama ng ilogon ang imong yuta, imong kabahinanan nga yuta ilogon sa imong igsuon kay hakog kayo. Unsa may imong buhaton, ikiha siya o imong ihatag. Unsa may hustisya na. Kung mogamit kag tawhanon nga hustisya, ikiha gyud. Pero mogamit ka og Diosnong hustisya, ihatag lang. Ana. Nyahay may inyong sundo na. Wala mo ayon. Labaw na gyud. Nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mga dautan bisag maghigda, nagplano kunog dautan bisag naghigda ba. Nya inig kaugma og makahigayo na sila, ila ding buhaton. Unya arog na ay gaplanong mopatay nimo, usog na ba kay patay, hasta gani driver sa balhabal in town. Usa na move it. Sus. Di na pasayloos mga tulisan. Nya magsige ra bag-ingon ang atong leader sa DILG ba na nga malinawon kuno kay atong nasod karon, secured kaayo. Nya adto na sang niaging adlaw, vlogger. Di pusil sad, patay gyapon. Gurgur ba? Nya nindot sa kay sila hustisya kay hisgutan gidayon nga anti-DDS ni nga vlogger. Sa doon na say doon na dayoy koneksyon. Na karon ang kayumtang na ay tinoyo, na say dili tinoyo, na ay giplanuhan, na say wa planuhe kay inig hisgot gani og usa ka hitabo unya adto dayon ipahid sa kontra, kana giplanuhan na bisag naghigda sila ilan ang giplanuhan. Sunan nga nang ang kaso o ang event sa 2019 katong sa to Asian Game nga mo kuno toy the best nga Asian Game sa atong nasod nga nahitabo, hastang atong mga players ato perting dagko ag achievement pagka 2019 ASEAN Summit summit na to tawagan na Asian Games pastilan karon imbestigahan sa NBI 2019 ang NBI nga bag-ong na-appoint karon nga head, imbestigahan niya kay mura kunog nakasensya nga naay corruption. Unya ang nangawa hinuon nga trillions karon kadtong flood control, kadtong sa PhilHealth, kadtong sa mga education, kadtong gipamaligya nga gold nga 29 tons nga wa na takahibaw, kadtong Maharlika Fund nga naay mga 500 billion, ang kadtong unprogrammed fund nga gisigag hisgot ni Attorney Vic Rodriguez nga 800 billion nga nawa lang. Wa paningkamuti aning atong mga NBI karon nga imbestigahan. Adto sila mo imbestigar atong 2019. Ngano man kay ila na sang ipahid ngadto sa ilang kontras politika. Mao na gitawag og giplanuhan nga bisag naghigda sila, nagplano sila ana matud pas Ginoo. Kamo paghigda ninyo gabi unsay inyong giplano? Basig-sige sa mong ingon, paninglon ko tong utang. Nya og di gayto mo bayad, pailan ko tong kasong buang nako ana. Or ako tong sulungon ang kabit sa kong bana, wagi ni batasan ng bayhana, ba ako gitong magplano kag dautan ba sa imong isig katao. Tanawa lang ko ng impeachment nila karon, ilang impeachment ba? Gitawag nag-fishing expedition, niabot na lag unom ka adlaw naman tingali ang hearing, unom na ka-hearing, o 7 na ba na ka-hearing. Wa gyud mapamatud ang ilang unang article nga nag-ingon si
Vice President kuno nagkontrata na og assassin para mogorgor sa presidente, sa iyang asawa o sa former speaker. Wa gid na mapamatud kay ang duha ka NBI nga nagunang mga saksi, mamunti lang main nga saksi, witness, magsige lang ingon, wala akong alam dyan. Alam mo na ba kung sino talaga ang assassin, nasabi nyo assassin, na kinontrata na ng Vice Presidente? Wala akong alam dyan. Walang alam mo niya. Ilan nang gipailag impeachment niya, wala sila'y alam. Pero unsa may ilang gibuhat karon? Ilang imbestigahan ang salin sa ug ang bank account sa Vice Presidente sugod pa atong 2007 nga Vice Mayor pa siya sa Davao. Ilang imbestigahan hangtod karon 2026. Imagine na may mag-Vice Presidente na siya ato. Ang ilang gi-impeach ang Vice Presidente pero ang iyang pagka Vice Mayor i-appeal nila. Adto sila mag-investigate atong 2007 unya ang karon hinoong naghitabo karon nga grabe kay corruption karong 2022 hangtod karong 2026 di nila fokusan mo nay gitawag og bisag naghigda sila sige sila hunahuna og dautan batok sa ilang kontra unya nakaingon sila way arang nato i-appeal to nato katong sa una pa mao na siya katong gisukmag ni BP Sara katong mayor sa gisukmag niya ang sheriff dito sa ilang lungsod ila na sang i-appeal may gani kay wa gid dayon niingon mo sa tong sheriff nga ayaw ng taong kunyog tanduga kay malinaw na kay ko sa ako rong trabaho kay nakasabot man sa tong sheriff nagkahiusa naman to sila ni BP Sara dugay na silang nagkahiusa mao na mga igsoon ang hustisyang tawhanon pirmi ginang pabor sa kaugalingon kanabang kitagyoy makapabor ang hustisya nga Dios non kanang pirming makapabor ang atong isig katao ug ang Ginoo pasabot kung moingon tas atong sabtima ang hustisya magmadaogon kung kita magmapaminaon di ka nabios ba kung sulti lisod ba ni yaw-yahon ang hustisya magmadaogon kung kita magmapaminaon. Ikaw mo kung ready, go. Ang hustisya magmadaogon kung kita magmapaminaon. Katong nakalahos og tabi, pwede na mo mga matay. Ang katong dili kalitok, pasabot ana, wa mo maminaw. Gikan ni sa atong main theme nga Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Pasabot ang kahiusahan sa katawhan mahitabo ra gyud basta muhari na ang hustisya nga Dios non. Mo nang niingon diri sa atong ebanghelyo magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos. Ang tinuod nga hustisya, kana gyung makalipay sa kabos. Niya mapatunhay ra na kung ang Diyos nung hustisya maoy gamiton. Tanawa ragod karon sa atong mga leaders, masimbahan man o maggobyerno, nagpakabana ba dinis Pilipinas ba? Nagpakabana ba sila maayo? Priority ba nila ang hustisya aron malipay ang kabos o ang hustisya aron malipay ang ilang kaugalingon? Mga igsuon, kining nangawa na tong kwarta, kining pagsigig kinihaay nila ipapriso ang mga kaatbang nila sa politika, kining pagkontrol sa gahom gikan sa executive ngaris legislative nga murag ang executive may control na sa legislative ambot kang judiciary nato wa pa baka makontrol ilhan o niya na inig chorus matod pas kanta ilhan na chorus kay wa naman nagkahiusa naman ang
lower house, Congress, o ang Senate, nagkahiusa na, generally speaking, ngadto pa dong sa executive. Ngang executive, sige sad pangkiha. Kinsa tong muatakib, ikiha yun. Ito aman nila ang pagkiha, ito aman nila ang pag-execute. Pusas dayon, pusas dayon. Gamiton yung gahom ba? Pusas, pusas. Kani, mauna ni siya ang tawhanon nga hustisya. Pero ang Ginoo nag-ingon sa diay, sa tigisultis Ginoo sa unang pagbasa, sa tiyang gingon. Ingon siya diri, alaot kadtong mga tao nga bisag naghigda, naglaraw og dautan. Alaot ko no to. Nganong alaot man? Kay sa ilaw niyang buhaton, sakmito nila ang mga uma nga ilang magustuhan, ingon man ang mga balay ug ang mga kabtangan. O mao man kinay nahitabo karon nga kabtangan hastang flood control budget na mga kuha na. Busa nag-ingon ang Ginoo, batok kaninyo may gilaraw na akong dautan nga dili gayod ninyo kalikayan. Lingyan na sa imong tupad ing na naglaraw baka pagpalit og raffle ticket. Ing na kuno, ing na naglaraw ka nga mopalit kag raffle ticket karon. Naglaraw? Congratulations. Ang ato ra bang gidamgo dinis atong parokya nga mahuman og mabayran gyud ang atong bell tower. Hapit na ra ba kay nitingog na karon ato nang patingogon karong karong adlaw. Atong paningkamutan nga mutingog na inigabot ni Archbishop Abit Oy unyang hapon. Atong bagtingag maayo kay mao pa nay pagsugod niya tingog anang kampana. Haron mahibaw ang atong mga kaigsuonan nga nung nibagting man. Ani abot ta des Archbishop mo na kanong mga sakristan ato na ni sila didtong pa standbayon sa bell tower sugod igkaudto hangtod na gyud magduka sila dito kay inig abot na gyud sa atong arsobispo ug moabot og 5:45 gika alas 12 magatang na sila dito niya igka 5:45 PM moabot tayo bagting din na sila tan makaingon sila pader murag injustisya naman na pader. Atong soyag bagting ya tanawa di ang atong gibutangan sa Adoration Chapel tanawa lingi ba di mo sad mumulingi na tanawa ko hawa na pasabot na blessingan na kita na mo diya sa Lord. Sus naay daghang mga tao nga way mga tug in town diha. Ang atong kontraktor way mga tug hanggap sa abog, hanggap sa baho aron lang gyud mahuman. Praise the Lord, 98% na nga nahuman. Okay. Pero bayron nun ba na? Kusgon ko gini ba? Kusgon ko gini. Bayron nun na siya. Human ana, isunod ay nila ang atong CR. Malapasan tingalita sa atong pista pero ay mo kabalaka, moabot na gyung panahon. Di pa mo mga matay, makagamit na ta sa atong CR diha. Public CR nga nindot sa diha sa atubangan, mga August, mahurot na maupos na ng mga haligi diha. Basin pag mga labing dugay diha, mga 2 years, labing dugay, mabutang na tong mga ribolto. Pero gusto mo nga madalig kabutang ribolto, panungtong mo dito, haron kamo mo ay atong himuong ribolto diha. Okay ra ninyo? Nang di mo mubiya ba? Ito. Ngaigsoon, di unta sad ta malimot sa panginahanglan sa kabos. Ang atong parokya gid ni nga kabos. Nganong kabos man, wala pa ta niining mga facilities nga kung gisgutan. Unya kaning ato mga lingkuranan, ato paning ilisan, maghimo patag bag-ong kumbinto, maghimo pagita atong dako nato diri nga activity center, kabus kay ta dinhi wa tay klarong social hall, nga kana bang presentable og kana ganing functional gid ba, capable and presentable para sa ato mga dagko nga mga kalihukan.
Pero sige lang, di gid ta mohunong matod pa diri sa atong ebanghelyo, di ta mohunong hangtod mapatunhay ang hustisya. Ug unsa may hustisya nato dinhi nga malipay unta ang atong parokya o parokyano. Kamong naas abroad, mga online parishioners outside the parish dinhi sa Compostela, lipayon sad mo sa Ginoo kung inyong lipayon ang parokya nga kabos. Unya in general, mangandoy ta, makabaton unta tagbag-ong mga leaders sa simbahan man o sa gobyerno nga ang priority mao ang paglipay sa kabos. Sama sa atong patron Santiago nga nagpakamatay para sa atong pagtuo, nakahatag siya kalipay hangtod karon sa simbahan ug sa kalibutan. Nasa detay gibutang diri nga Ribolto, usa na ka-blessed, si Blessed in Leon in South T. Oh. Dinhi na nagpuyo kunos una. Dinhi na siya nagpuyo. Kana dihang atong CWL, ato nang tarungon, kay himuon ta na dihang mini museum, himuon ta na dihang Blessed in South T nga kana ganing hall. Kay anha siya mag-agian padog sa kas kumbinto niya, namartir na siya sa dihang pari na siya, namartir siya didto sa Spain muntingali o niya karon blessed na padong na sad siya masanto. Di ba? Di mo malipay tungod na Santiago niya kana foreigner na, Spaniard na niya, lingay mong tupad ina gusto sad kang mamartir. Simple ra kayo. Unsa man? Palit mo raffle ticket nga kanang inighuman nimo palit wan agyog kay kanunon. Kana maighuman nimo palit makaingon ka wa na koy pagkaon ug mahimo man wa na koy kahigdaan kay gibaligya nimong imong balay og yuta para lang ipalit og raffle ticket. Mo na gitawag og the highest form of justice. Nga matod pa ni Hesus, kana bang biyaan nimo ang tanan tungod og alang kanako. May klarong response. Sige, nindog na ta.